Oh, maayong buntag mga higala, nga ato ang pagistoryahan karon mahitungod sa kaniyang homophones. There. So atong istoryahan ani ato ang leksyon karon kung unsay kalahian aning tulo ka words kay parehas ra ba ni sila paminawon mo ni siya gitawag og homophones. Kanang homophones parehas paminawon ang pronunciation pero maglahi-lahi lain-lain ni siya og buot pasabot ba o kada usa ani nga words para sa ning there. Ato di siyang istoryahan karon kung unsay kalahian nila. Kay kung ato alang gamiton verbal, pag istorya lang, dili ka mailhan kung asa dapita ato imong gigamit aning tulo. Kanibang there. Pero kung ato anang isuwat, labi nag mag-post ta sa Facebook, kung mag-comment baron ta sa Facebook, ngilad kaayo sa mutag sayo pag atong nabuhat, di ay nga there. So, para di ta marong grama, mo na ato ang pag-istoryahan karon ato ang tun-an karong adlaw, aning ato ang lesson sa English Bisaya. So ato anang sugdan, ato to sa pinakaunang slide. Here we go. So mga higala, dara magsugod ta aning there unsay but pasabot aning there kaning there guys sa Bisaya, diha. Diha mo na sa but pasabot niya diha or kanang sa Tagalog pa doon. Doon. Mo na sa pasabot niya. Adverb of place tumutukoy sa lugar doon, diha. Ana, kay kung ingon kag didto layo na kayo. Kanang didto pati nang layo ba out there na na. May but pasabot na niya. Out there pati nang layo ato didto. So diha ang pasabot niya sa Tagalog. Sa Bisaya, tumutukoy sa lugar, location or lugar guys nga dili duol nimo. Kumbaga, layo gamay jutay no, di sin ingong perting layo Mo siya kita og adverb of place. There, tumutukoy sa lugar or diha. Diha. Kay katong out didto god, pwede maghihapon siya depende sa sentence pero layo na kaayo tong didto. Diha ra gyud kay dire man mo ay here. Here dire. Diha dito there ana mo na siya pasabot ana niya guys aning there. So maghimo tag example dire atong basahon itong sentence nga example sa ubos. The store is closed, we will go there tomorrow. So ang tindahan sirado, the store is closed, we will go there tomorrow. Moadto mi didto ugma. Pwede pong didto di ba kay layo man close the store, layo ang tindahan sa balay. Pwede pong gamit kag og didto og diha pero depende lagi sa sitwasyon. Parehas aning example nga the store is closed, ang tindahan sirado. Pero moadto mi ugma, anang tindahan na mo ipasabot na ang kaning there katong ang gibot pasabot ani niya mga higala ang kaniyang tindahan kung ang tuo nila we will go there tomorrow. Moadto mi ngadto ugma mo na siya. Layo siya kay layo mang tindahan sa ilang balay na mo ibot pasabot ba mo depende sa sitwasyon so ang paggamit mo aning there kay pwede siyang didto, pwedeng ngadto, pwedeng diha. So, basta ang inyong hunahunahon guys, abot pasabot aning there, distansya ni sa imong kugalingon. Kung asa ka nagbarog mo na si distansya siya ba, mo ibot pasabot aning there. Example, sa ikatulong kaduhang example, atong basahon na, where do you want to put the box? Where do you want me to put the box? Asa man nimo gustong ibutang nako ning box, kining kahon? Where do you want me to put the box? I mean, where do you want me to put the box? Asa man mo gustong ibutang nako ning kahon? So, put it there, please. Palihog kog butangan to. Palihog kog butang diha. Na, di ba? So, di kay tantong layo. Kay, duol raman, maimo ramang makita. So, diha. Palihog kog butang diha lang. Ano ba? Diha, please. Palihog, please. Ano mo na siya. Where do you want to put the box? Where do you want me to put the box? I'm sorry. So, put it there, please. So, ibutang diha or ibutang dito, ibutang ngadto. Ano, basta ang atong timan-an guys, bugamit aning there, kining spelling niya, T-H-E-R-E. Distansya ni siya sa imuhang lawas kung distansya ba. Dili kay ingong gamay lang, pwedeng layo, pwedeng duol. Depende sa sitwasyon. So, sa ikatulong example na to, where is the dog? Asa ang iro? So, it's over there. So, naangad to. Katong layo na siya kay over there. Naangad to. So, basta ang atong sabton guys, bahalag malayo siya or layo kaayo gyud ang distansya nimo, atong gamiton na nga words is there kay naaman say distansya nimo silbi. There, didto, ngadto, diha, ana basta distansya sa dili lang dire. Kay dire, here man ang dire guys. Mo na say sabot na here. So, I hope nga naamoy nasabtan gamay ani atong panag-istorya. Basta atong di na to kalimtan kaning there is naani sa distansya nimo nagtukoy ni siya ba og kanang lugar nga dili duol nimo manay distansya sa imong lawas. So
Proceed ta sa ikaduhang slide. Tanaw na to ang sunod nga slide. Unsay kalahian niya sa lain nga there. Basta kani nga there, T-H-E-R-E, ang pasabot niya is lugar niya, distansya sa imong lawas ba, sa imong nimo, gikan nimo. Mo imong pasabot na sa English paggamit ani niya kumbaga. Sunod ta sa laing slide. Here we go. Kaning they are guys or there ang pasabot ani kay sila. They are sila. Sila ay sa Tagalog pa sila ay. Example, pinaka unang sentence example na to. They're going to be late. Sila malate na silang tanan kana mga late na sila. Sila abot pasabot ani nila guys, dili ni siya lugar ha, location, mga tao ang abot pasabot ani niya. Sila, they are nya contracted naman siya na mahigog tawag og contraction kanang ipaus-us ang words ba mo himo siyang usa na lang ka words imbis nga duha unta ato nga they are, so gi contracted na contraction mo nang nahimo na siyang there. Sila ay sa Tagalog, sila ay tumatakbo o sila they're going to be late, sila ay malilate sa Tagalog pa kumbaga. Then sa next example nato, what are the children doing? So unsa may gibuhat sa mga bata? They're playing in the garden. Nagduwa sila sa garden. Mo ibot pasabot niya there. So ang usbo lang ako, ang kalahian nila atong usa ka there nga T-H-E-R-E, lugar to siya guys, distansya sa imong location. Kaning they, there, kay they are ni siya, sila. Mo na to timat-an sa taka tag post Facebook niya, lain nga there to magamit. So piting kuana nga sayo from grammar ta, di ba? Ang kanang ikatulo itong example, they're going to sleep outside tonight. So, they're going to sleep outside tonight. So, pasabot na mga tuog sila sa gawas. Mga tuog sila sa gawas. Karong gabi una. Mga tuog sila sa gawas karong gabi una. They're going to sleep outside tonight. So, mga tuog sila sa gawas karong gabi una. Mo ibot pasabot na. Basta ka alimot, sila ay mula siya sa Bisaya. So bao na to guys, I hope nga inyong naamoy nakatunang nga kaning there, they are sila excuse me. So sila, ang una katong there kay lugar ang pasabot ato didto diha ngadto basta dili dire kay dire here man na distansya ba sa imong lawas o diin ka nagbarog. Distansya sa imong lokasyon silbi kani pong usang they are kaning they are nga contracted sa there kay sila mo ibot pasabot na ang buto sabot mo sila daghan sila. So sa ikatulo diri sa ikatulo na tong last nga words kaning there ang buto pasabot niyo guys is possessive adjectives, tumutukoy sa pag-aari sa panag-iya kumbaga possessive possession ba imuhang panag-iya pero ang buto pasabot ani nila ang sa Bisaya aning there ilaha kumbaga ilaha dili sila lahi putong sila ilaha kay katong pikas mo ni sila they are kani sila ilaha. Example sa baba, their house is in Cebu. Ilahang balay naa sa Cebu. Ang ilahang balay naa sa Cebu. Ilaha, ilahang panag-iya ba? Kumbaga, mo ipasabot ni possessive possession, panag-iya. Kumbaga, ikaduhang example na to ng sentence, the students put their books away. Ang mga estudyante ilahang gibutang ilang libro palayo. Muna dito sa layo nga lugar, layo nga lamisa, sa kung sa pagdapitan nga layo, basta away. Dili duol nila. Kumbaga, the students put their books away. So, gibutang sa mga estudyante ang ilahang libro ngadto, layo. There, ilaha. Ayaw kalimot guys ha, ilaha. Nya ang ikatulog last nga example na to, their father is tall. Ang ilahang amahan, taas. Daghan ni sila, ilaha. Kumbaga, kuan ba, plural ba, ilaha. There. Possessive adjective. So ato nang nahibaw-an kung unsay kalahian sa tulo guys, gikan sa una katong there, distansya lugar sa imong location sa layo, distansya nimo, adverb of place there. Ang spelling T-H-E-R-E. Ayaw mo kalimot kay inigsuwat anha na diha makitaan kung asa nibot pasabot nimo. Kasi ang imong ibutang nga lahi sayop nga spelling katong lain nga there mo nya lain pasabot, lokasyon mo pasabot awan wrong grammar na ta. Sa ikaduha, they are sila there sa Tagalog na sila ay and then sa atong ikatulo nga slide there is possessive adjective tumutukoy sa pag-aari possession ilaha dili imuha ha dili iyaha kundi ilaha ang ilahang balay kay naa sa Cebu, their house is in Cebu.
The students put their books away. Ang mga estudyante ilahang gibutang ilang libro palayo. Their father is tall. Ang ilang amahan taas. Okay, so I hope nga naamoy nakatunan. Pero naatay gamayng exam para mahibaw-an ko na to kung inyo habang nasabtan ang ato ang leksyon karon. So atong tanawon na atong exam. Here we go. So diara guys, ang ato ang gamayng quiz diri sa ato ang leksyon to mahitungod atong there, homophones, para sa sounds, para sa pronunciation, pero lahi-lahi og meaning. So magsugod tas pinakaunang example kaning tell them to hurry up blank going to be late. So unsa may tubag ani guys? There. Parehas man sila sound sa pero ang spelling ra mo'y lahi. So asa may tubag ani niya? Tell them to hurry up blank going to be late. Sa ikaduha, my friends are rich. Ang ako mga amiga kay mga kwartahan. Blank house is big. I don't want to go to Cubao today. Di ko gustong maatos Cubao karong adlaw. Cubao lugar ni ngadto Quezon City, guys, Manila. I'll go tomorrow. Ikatulo, I am angry with my neighbors. Suko ko sa akong mga silingan. Tungod kay dog is always barking. Sige, paghot ang ilahang iro. Tagaan ta mong 10 seconds guys nga motubag aning inyuhang ato ang quiz karon. Here we go. Okay guys, I hope nga inyohang na tubagan og tarong ni ang kaning sakto ang ato ang leksyon karon kay para mahibaw atong nasabtan ba gyud ninyo sa sugod guys. Tell them to hurry up, they're going to be late. So asa ani nga there ang ato ang itubag. So ang pinakauna guys, tell them to hurry up, ingna sila nga magdali sila. So diha na dapita, diha pa lang nanay clue nga sila. So they are going to be late. Kay mga late na sila kung di sila magdali. Paglangayan kay na sila. Nya ikaduhang example na to, my friends are rich. Ang ako mga higala kay mga kwartahan. Ang ilahang balay dako, their house is big. So asa may tubag ani? There nga lugar o there nga panag-iya, ilaha or there nga silang balay dako, di ba ngilad lahi dito balay dako, di ba? It doesn't make sense. So ilahang balay dako, their house is big. So ako ang mga higala kwartahan, ang ilahang mga balay dako, ang ilahang balay dako. Muna sa pasabot niya. Sa ikatulo, I don't want to go to Cubao. So kaning Cubao akong pasabot lokasyon ni sa lugar dito sa Quezon City. Muna siyang Cubao. I don't want to go to Cubao today. Di ko gustong adtong Cubao karong adlaw. I'll go there tomorrow. So usa man ang equation nato ani. Kani siyang there ato panag-iya man ni, di ba? Kaning usapod kay lokasyon there, nya kaning usa kay DR sila. So ang atong tubag ani niya kaning letter B. There, didto. Di ko mo adto ugma. I'll go moadto ko ugma. Dili siya moadto karon. I don't want to go to Cubao today. Di ko moadto Cubao karong adlaw. Moadto ko ugma. Oh, dito. Moadto ko dito ugma. There. Okay, nya sa ikatulo, I am angry with my neighbors. Suko ko sa akong mga silingan tungod kay ang ilahang iro magsigig paghot. I am angry with my neighbors because their dog is always barking. So usumay ang ilahang iro magsigig paghot. So their location, they are sila ang ilaha. Diara ang tubag si. Okay, so I am angry with my neighbors because their dog is always barking. So suko ko sa akong mga silingan kay ang ilahang iro magsigig paghot. Muna siya kasimple guys. I hope na amoy nakatunan karon sa ato ang leksyon. O don't forget to click subscribe diri sa English Bisaya TV. Daghang salamat sa inyong pagtanaw.